Hi guys, good morning. Ayong buntag na asa ka gikan? Hapon mo. Hapon dayron? Ay sorry. As nagunsa ka? Wala lang. Nagunsa di ka sa inyo? Wala. Tulog lang. Natulog ka? Lami matulog no kay init kay no? Yeah. Nag-study na ka atong inyong memorize nun nga Pilipino wala? Katong sinulimitang hilig ba? Muna. Nag-study ka? Nagkuan pug ka katong unsa tuig katong kuan bitaw na katong yung sayawon. Magsayaw man ka mo. Magsayaw o mag-memorize? Wala mi nagsayaw. Unsa mo? Study lang. Study. Dahil may monologo. Unsa din ang gay ng monologo? Drama. Magdrama. Katong monologo sa Maria Clara. Just like Florante and Lara, now it's Maria Clara. Katong imong gikuan sa una nga nag-video ka? Murag nga to. Yeah. Namoy lakaw karon? Wala. Wala mo ilakaw karon nak? Wala Wala. mo adtuan? Wala. Uy, ingna day sila nak i-follow imong new account, tong secured new account nimo. Nag-try pa sa akong ganing kanan na mamonetize. Gitry pa to? Gitry pa mi. Pero Sige, mag-wait kay lang. nice something daw pero dili pa mi sure. Dili pa ka sure. Maghulat lang ta sa imong mommy ug daddy. Sa inyo. So, sa aming mga followers and viewers, guys, meron lang pong finifix yung Mami Nikki sa kanyang account po. So, antayin lang po natin kung ano po yung magiging next move po natin. So, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta ninyo sa amin, sa pag-follow, sa pag-watch ng aming mga videos, mga reels. Maraming salamat po. And then, sa mga nag-ingon sa ako sila nakbanga, Madam, pala ina na si ki Americana Bisaya o ganang vlog iyaha nganong sa ikaw man ana sila kanang nagsuko sila ba sa ako na dapat ba sila masuko sa ako anak Dili. no suko kay sila we kanang dili lang gud mo mga suko good ha suko sila ingri kay sila daghang kay sila gi-comment sa ako abat so kay opinion man pud na nila nagtuo siguro sila ba na nagsirok bitaw ko kana nagsirok ko. So, muna ilang mga pagtuo pero okay ra. At least, we know the truth. Love you. Love it too.